Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, karong adlaw atong padayon sa pagampo nining ikalimang semana sa Kwaresma ang kaayuhan sa tibuok kalibutan batok nining atong giantos nga pandemic. Naihatag unta sa Ginoo ang solusyon, hingpit nga solusyon niini. Padayon sa tang magampo sa atong mga benefactors o mga donors ngadto sa Ginoo nga hatagan sad sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami o Ginoo nga magkanunay kami sa pag-alagad diha sa imong kabubuton aron niining kinabuhia magdugang unta ang mga pahanungdan o gidaghanon sa imong katawhan nga nag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug mingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin, kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo. O gipabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo. O gipabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia
pamatia ang akong pagampo, ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. Ayaw tagua kanako ang imong naong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabong ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magsangpit ako, tubagadayon ako. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo, ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga nasud magtahod sa imong ngalan, O Ginoo. Ug ang tanang hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Siyon, ug mopakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pagampo sa hangul, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pagampo. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo, ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat pagdayga sa Ginoo. Ang Ginoo mitanaw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gisudong niya ang yuta, aron pagpamati sa gulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman aron patyon. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo, ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ka sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, mulakaw ako og mangita kamo kadako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo miingon, siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi.
Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, ug mahitabo gayud kini kun dili kamo motuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan akog ikasulti o ikahukom batok kaninyo, apan matuod ang nagpadala kanako og ako og ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Ug masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa Amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Hesus nga nagsulti niining mga butanga na nuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, dunay nindot kaayo nga pagtulunan nga pwede natong ma-apply niining atong giantos ron nga pandemic. Ang mga tao samtang nagsigi silag kuyog ni Moises, sige silag kaon adtong mga hug nga pagkaon kadtong mana, kaon ato mga tukmo nga manganha sa ilang kampo ini kagabi, inom atong tubig nga naggawas atong bato sa desierto. Sa sige nilang balik-balik og kaon ani inom, gipulan sila. Ang ilang tawag, gipulan nami aning pagkaong way lami. Nya ila pag yung girilit nga mga matay kuno sila didto sa desierto. Unsa man to? Reklamo. Kining atong pagreklamo, bisag 40 ng daghanang gihatag sa Ginoo, nya reklamo lang gyapon ta. Unsa may resulta? Nanggawas ang mga bitin nga mipaak nila og daghan kay nangamatay. Karon ang kalibutan unsa man? Masinugtanon o reklamador? Reklamador. Mao ning nigawas ning COVID. Tungod nis atong pagkareklamador, wa ni lami akong naong nganong brown papution. Way lami ning akong buhok ngano ning itom ay moong blonde. Way lami ning akong kaugalingon nganong gihimo kong babay nga maibog man kong babay. Nag same-sex relationship. Way lami ning akong kinabuhi nga laki akong lawas pero laki akong maibgan. Gihimo na sad natong babay ang mga laki. Reklamo ba? Way lami ning kinabuhi pari, lonely kaayo. Secret. Reklamo lagi. Kamo wa mo magsigreklamo, kamo mga asawa, wa mo magsigreklamo sa inyong bana. Sige. Gipulan ako aning tawhana, lami na kay ning hiluan. Nya ang laki sa dito giingon sa sus kaluod na gyud naong ning animal. Nya magsige mo reklamo, manggawas ang sakit, sakit nga sinultihan, sakit nga mga tinan-awan ug sakit nga mga binuhatan, hangtod mga matay gyud mo. No na siya ang pagkareklamador. Hunongon na ni nato. Kanus aman sad sila naayo sa dihang miluhod na pod sila og nangamuyo pinaagi ni Moises. Iampo mi sa Ginoo, nakasala mi sa among pagbagulbol. Ayo na sad sila sa Ginoo. Nya, saban, muhunong na mo anang inyong pagkareklamador. Hunong. May.
naluya kay tingog ba honong. Ala, sige, padayon kita ani. Karon si Kristo sa atong ebanghelyo nagpakita nga matud pa niya ang tanan nga akong gibuhat o gisulti kaninyo. Unsa man? Dili na ako, pulos gid na gikan sa akong amahan. Igo ra gyud kong gabuhat sa gusto sa akong amahan nga ipabuhat ug igo ra sad kong nagsulti unsay ipasulti sa akong amahan. Nindota ana no? Kani diay pagkamasinugtanon mga igsoon, mag-agad ra gid ta sa authority. The authority over us. O kinsa may authority nato? Ang Ginoo ra gyud. Kay nga naman, siya may naghatag nato. Siya naghatag oy. Pangutana ko namos Ginoo inig uli ninyo. Ako sad mangutana sa ko ighumas misa, nganong imo mangkong gipari? Nganong napari man ko? Unsa may gusto nimo? Nindot kayo. Pangutana ra gud, nganong naminyo man ko? Yang uban sad mangutana, nganong wa man jud ko kauyab? Ano ba? Gusto biya ta ko, pero nganong wa man gyud bisag usa? Na anon dihay murag minus-minus na kugnaong, ngano mang dali man kayo, nakaduha pag yung kauyab. Ako hinoong porting paningkamot, wa man gid noon. Pangutana, ayaw usag reklamo. Ngano maning nangabit maning akong bana. O na, mangutana ka. Ayaw pagtubag-tubag nga ikaw ra. Buangon gina siya, sa una pa gina siya. Ay, so sa uyab pa misuna, buangon man gina siya. Napugos lang ko anak, kay gitukhang manggug ko. Wap alang ko ato mamabdos, ay sus, minyo mo ko aning buang-buang dako. Magsikag yaw-yaw inana ba? Ay na lang. Pangutana na las Ginoo, naaman gid siya tubag. Diha bitaron sa ako, mangayo bita kog pasaylo aning ato mga nibang nagsige ba og communicate nako sa through text o sa messenger na ako'y basahonon dito mga almost 700 or 800 pa ba na ka messages na nagoy uban mo reklamo na gud nako pader wa pa magyud ko nimo tubaga sunan ka nga akong gitubag karon pizza 18 pa sa text lang na niya to na dito'y nakatatak mga 491 pag naog ron nako sugdan ako ganiha mga alas 3 media na kog basa-basa pag naog na ako karon, uy, niabot naman sa 491. Ako wala naman tingali ni katapusan. Unsa may nindot nila dito, dili ba yatanan ni donate? Jutay ramay ni donate. Sobras katungaan ni akong basahonon, nagpatambag, nangutana. Father, mao ni akong sitwasyon, unsa kay gustos Ginoo no? Sinan ka? Pangutanon ko, nganong gikulata siya siyang bana, unsa kay gustos Ginoo Pader, nganong nangulatam ning akong bana nako. Nako, unsa may labot nako aning ilang kinulatahay dito? Nga umang ko maminyo. Ang akong mga anak Pader, din agyon mutagad nako. Mura nako nilagi sa likway, unsa kay gustos Ginoo? Magkabuang sa tao kong kwenta, Lord, unsa may gusto nimo ani nga wa nam ni tagda? Ana. Porting hangyo na ko sa Ginoo Pader nga maayo ko ani akong kanser, wa magyud maayo Pader, mura naman nung kog naluyag maayo. Ang imo na lang yung humili akong gipaminaw. Nako, kanusa ka ni siya mohonong og paminaw, Lord? Mamatay. Ano bang nya unsaon nako pagtubag? Magkabuang ko pangutanas Ginoo, niya nigpangutanan nako sa Ginoo no, naagid siya tubag. Niya mo tubag din sila nako, Father, daghan na gyud ko gipangutana nga mga pari. Ikaw pag nakatubag nga natagbaw gyud ko. Wala ba? Ako napatay na karon taon-taon. Kay adtong sa gumungutanas Ginoo, di ko magkwenta Di ko magpinsar unsay akong itubag kay ug ako lay magtubag-tubag, mas stress ko aning ilang mga pangutana Sunan ka na hastas iyang utang ako'y pangutanon unsaon kuno pagsulbad. Pader dako na jud kay kog utang 40 na kong paningkamot Pader. Unsaon ka nako ani pagsulbad nako mauna ni ron. Ako naman ay pasulbaron silang utang nako may pagmo-donate ka dire. Sa kung una-una ba may pagmo-donate ni siya sulbad pa niyang utang.
Ako sang pikhan-pikhan usahay. Ko nga naabiyay panahon brad nga mo donate ta sa simbahan, sulbaron sa Ginoo ang atong utang sa tagpila man inyong slots pa dir. Muingon man sad. Ako dayon tagaan og presyo. Naitag 2,000 nga hope and opportunity ana para nis among project na say tag 1,000 siya. Kana lang 1,000 pa dir, pwede 2 gives. Ako, mao gini na inang nakautang ni kana gyud mga 2 gives gyud mao gini na hinungdan. Mangutan hasta sa slot ba mangutan na pwede 2 gives pa dir. O pwede ra take your time. Ana ba ko? Pero kani ba ang Ginoo na magyud tubag. Na siya tubag nato bisag unsa na ka-complicated ang imong sitwasyon, bisan ganig naa nakasbakba sa kamatayon, naagi tubag ang Ginoo. Pinaagi sa mga tao nga gipiyalan sa Ginoo nga motubag nimo. Ayaw lang gyud pagsalig anang imong tubag-tubag. Pangonsulta. Atong gamiton ang Christian community. Naamtay mga pare, na mga madre, nasa mga aktibo sa simbahan nga gipanghatagan sa gift of discernment ba. Ayaw pagsaligan ng imong kaugalingong abilidad. Tungod lang kay may kay kamorosaryo, tungod lang kay baga na kay na imong tuhod anang imong siging luho diha, nya may na kay kang mutubag dili oy. Ako gani nga pare, sige man ingon nga nindot kuno paminawon akong humili, pero naasa koy akong problema nga di na ko matubag. Ang makatubag ang madre ra gyud. Bitaw na. Naagi bitaw mo konsulta sa ko naman sa ko mga friends good kamo ra din na friends di na sa ko. Konsulta sa ko nadaghan sa ko mga problema nga di sad nako matubag nga adto sad ko maminaw nila. Nga inigtubag sa nila nako makaana sa ko Lord nganong wa man ko nimo tagai aning maong klases tubag nindot lagi ni. Nindot lagi ang ilang nakita nga wa ko kakita. Nya mimong Ginoo imo na lang gid tanan. Imo na lang tanan. Wa na ka magkinahanglan og tabang. Mas may nang mahingnahan lang kag tabang aron maka-feel ka nga you are not self-sufficient. Kay base niya mulabaw na hinuon ka nako. We need God. We need the people of God. Mao na ang simbahan. Mao nang di ta mag kinaugalingon. Maubitan nang moingon ko, kumusta man inyong relasyon sa inyong silingan? Kumusta man ang inyo dihang paghigugma ay isip managsilingan? Kay importante kay nang silingan oy. Masangpit na nimo. Yang magluos na lang ka dihag butang og ali para nga di siya makaanha sa inyong balay. Kinsa may imong sangpiton og magkinaunsa ka diha. Na murag duha ka kaso ang akong nadungog nga nasunog ang balay. Nga nahurot og kamatay ang didto sa sulod. Wa makatabang ang silingan kay ang nakita sa silingan aso. Nya taas man kay koral. Nya ang balay pulos na ay birha. Ahurot gyud sila kamatay didto. Og wa pa tatoy koral, nya wa say birha, magsigi unta tugsod ang kawatan. Nya kay nasunog man pagsuod sa kawatan, tabangon unta to sila. Nya human kawaton nito ila mga butang. Pero luwas unta to sila. Ang tutok mo muna ko. Hindi na tinood. Maluwas gyud ka kay ini kakita. Uy, kayo mo na. Aso isa nagsilab og basura. Nya siyagit ka, sirado kaing balay, napay koral puting taasa. Ahurot yung kamatay dito. Ngao na ang ato sang kinabuhi kung kita-kita na lang sad maoy magbuot, mga matay gid ta. Mo na ingos Kristo, kung di mo motuo nako nga ako mao ako, mga matay gid mo aning kalibutana. Kay ang akong Pinoy-anan dili dinhi. Pasabot og motuo mo nako, musubay musdalan akong subayon og mga buhi mong tanan. Mao na kita sa dinhi karon nagsimba man ta, subay sa Ginoo. Naa kay problema pangutanas Ginoo. Unya inigsulti sad sa Ginoo pinaagi sa iyang mga instrumento or sa inspiration bakas imong kinabuhi or diha bakas Bible sunda ayaw pagreklamo inigingos Ginoo higugmaalan ng imong ugangan nga sigig libak nimo pasayloalan nagkapituan kapito ayaw pag di sad madalod oy nagabusar naman sad ni siya nako sad sobra naman sad ni iyang gibot ayaw
Pasaylo ada yun. Kanang imong bana nga nangabit, higugmaa lang na apil ang iyang kabit. Ana, o di, ayaw na pa yun. Unya Lord, magsigila dig abusar, di gini mausab ning panuwayng dako. Ayaw. Higugmaa. Hangtod mo mga matay, kay muagi rata din aning kalibutana. O gusto gid yang musubay padong daan sa impyerno, ayaw na lang pagsigigyaw-yaw, padayon sa imong journey with the Lord. No? Ay mugtuo diha. Nindog lang ta. Mga igsoon, sanglit mituo man kita nga ang Ginoo mo'y nagbuot sa tanan ug naghatag sa tanan, mudangop kita kaniya uban sa timos nga pagpaubos. Moingon kita, patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa kayusahan sa atong simbahan, ug sa tanang naglangkob niini, ilabi na gayud sa atong Santo Papa, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa tanang kanasuran, nga magmalinawon ug magmalambuon kini, ilabi na sa atong nasud nga Pilipinhon, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makatagamtam na sila sa walay katapusang kalipay sa gingharian sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo Ginoo. Amahan sa kaayo ug gugma, dawata kining among gipangamuyo kanimo diha sa pagpaubos ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami o Ginoo sa gasa nga makapahimuot kanimo aron maluoy unta ikaw sa pagpasaylo sa among mga sala ug imo untang tultulan ang masukulo namong kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak na hatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa cross nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa cross. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Manglawas ni Kristo. Amen. Way sama ang guma sa Dios alang kanimo.
Magampo kita. Itugot nangamuyo kami o makagagahom nga Dios aron samtang nagtinguha kami sa walay hunong sa mga butang nga Dios nun, mahimo unta kaming takos sa pagdangat kanunay sa mga hatag nga langit nun. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa divine healing. Nya unsa may requirement nga di lang gid ta mo reklamo, magsige lang gid tag sunod unsay gitudlo sa Ginoo pinaagi sa simbahan. Nya update sa atong gipamaligya nga mga slots sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong mga projects. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 1,510 slots. Pakpak. Daghan pang nahibilin pero bukalit lang niya ni kahurot. Bitang 3,490 na lang ang available. Sa Prudence and Healing slots nga tag 1,000 para nis ato dinhing umaabot nga pista. Ang nahalin as of yesterday 318 slots. Wala, pitang hurot. Ang nahibilin karon nga available 182 slots na lang. Wa pa mo kapalit?
Hala, pamalit na lang. Basig wa mo ikapamista. Prudence and healing ra ba na? Importante ra ba kaya ng healing? Itaw. Sige. Kamuno, wag mo ipalit-palit eh. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubo nga dako.